Dili una paagian kining bakilid nga bahin sa Barangay Campo 4 usa sa mga bukirang barangay sa Dakbayan sa Talisay tungod sa posibleng landslide. Ni ang report ni Fem Ridumabo. Nikatap sa social media kining video sa pipila ka mga tinun-an ug ilang gidikanan nga nag-ala Spider-Man nining kilid sa bukid sa Barangay Campo 4 sa Talisay City. Batod sa uploader nga si Rose Abarias nga nakuha niya kadto og video pasado las 4 gahapon sa hapon, February 9. Sa dihang nisaka na ang tubig sa sapa sa mananga sa dapit tungod sa way huno nga pag-uwan sugod paggahapon. Mipugos ug pauli ang mga molupyo sa dapit. Sa video makita ang napulo ka mga tawo nga kulba kaayong misubay sa kilid sa bukid. Nga gingong gimuan lang nila og daan. Sa ubos nga bahin ay mutang ang sapa sa mananga diin makita usab ang kusog nga bulog sa tubig. Giangko ni Campo 4 Barangay Kapitan Rowena Idar nga katagi barangay niya ang mga tawo nga misubay sa kilid sa bukid. Matod sa kapitan nga gidid-an nila ang mga tawo nga moagi sa dapit ilabi na kunting uwan kay peligro nga modahili ang yuta. Nakatukod na unta ang Talisay LGU ug hanging bridge sa dapit niadtong Mayo sa niaging tuig. Apan lakip kini sa gibanlas atol sa pagkusukoso sa bagyong Tino. Niadtong Nobyembre 4 sa miaging tuig. Katong pagbagyong Tino, ma'am, kay na wash out man, ma'am, niya. Amo na nang report ni Mayor, nagkaistorya namin ni Mayor niya, nipasalig sad si Mayor nga ibalik dito ang hanging bridge, pero kabalo baya ka, ma'am, dili baya diha dayon mabalik kay kanang dako-dako man sa tug budget. Hinungdan nga sa pagkakaroon, gipabantayan lang una nila ang dapit nga di na gyud maagian, ilabi na nga kanunay pa ang pag-ulan-ulan. Adunay napulo ka mga pamilya ang nagpuyo sa maong dapit. Kung nakabantay pa mi, ma'am, dili gito sila na mo pagyon dito kay delikado jud kato ditong dapita, ma'am, kay gawas sa baha. Ang babaw ato, ma'am, kay humok naman kayo ang yuta kay tungod na ay nagtrabaho diha kanang opening road para sa pamutan Cebu City. Ang maestra sad na istorya na sad namo kung inarod ang panahon niya magsigig baha ni okay ra gyud ang maestra nga mga estudyante ditong dapita magmodular. Samtang alerto karon ang Talisay City Disaster ug mga barangay disaster team nining mga adlaw nga gasigig uwan. Lakip sa gibantayan ang pagsaka sa tubig sa sapa sa mananga. Samtang gipasidan-an una sa CDRRMO ug sa City Toda ang mga motorista nga likayan lang una ang pag-agi sa Manipis Road o Cebu Tulad Wharf. Inyo ang pagbiyahe din na nga maplano pa, paliw ka rin lang mo sa uling kay aron dili mo malisgrasya. Ini road karon man Central Highway o kaning Manipis, delikado jud may nakita karon kay saturated medyo kayo ang ato ang slopes. Ang maungdan sugod nitong Pebrero 5 gipasiradaan sa trapiko sugod sa alas 6 sa gabi hangtod na sa alas 6 sa buntag. Isip pagsunod sa rekomendasyon sa MGB7 nga kuyaw pa sa mga pagdahili ang dapit. Uban ni Rod Prado, Clans Gabutin, Fem Ridumabo. Balitang Bisdak.